Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga, Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 7. Ang giingon diri: Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. May the Lord bless the hearing and the meditation of His Word. Sulod na sa pipila ka semana karon mga kahigalaan, atong gitun-an ang opening salutation ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma. Ug ning takna sa kahaponon, ania na kita sa pinakaulahing bahin sa salutation ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma. Sa bersikulo 7 ang giingon diri: Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Sumala sa atong nakita ni adtong atong gisugdan sa pagtuon ang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma, in many ways mga kahigalaan, gisunod ni Pablo ang format sa mga sulat ni adtong kapanahunan nila. Ang paghisgot sa grasya o kalinaw sa katapusang bahin sa salutation sa mga sulat ni adtong panahuna dili uncommon, but pasabot common gayud kaayo. Sa sulat ni Pablo, dili lang kini formalidad mga kahigalaan. Sa iyang paggamit sa pulong nga grasya o kalinaw, nagtuo ako nga adunay tema nga gisugdan si Pablo sa pagtukod tungod kay ang pulong nga grasya ug kalinaw gibalik-balik gayud niya og sulti sa tibuok niyang sulat ngadto sa mga taga Roma. In fact, 24 kahigayon gigamit ni Pablo ang pulong nga grasya. Gisugod niya kini paggamit sa bersikulo 5 sa kapitulo 1 nga nagaingon, gikan kaniya na dawat namo ang grasya ug pagkaapostol. Tungod kay ang grasya, mao gayud kini ang tema ni Pablo sa tibuok sulat niya sa mga taga Roma. Tungod kay naluwas kita, pinaagi lamang sa grasya sa atong Ginoo. Ang grasya, usa kini ka regalo nga wa gyud nato intawon kini gitrabahuan. Ato kining gidawat pinaagi lamang sa pagtuo. Ug ang grasya naglangkob sa pagtawag sa Ginoo, pagbag-o niya sa atong kasing-kasing, pagsagup niya kanato ingon nga iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo, paghimo kanatong tulid ug matarong atubangan sa Ginoo, paglimpyo niya sa atong kalag, pagpalig-on niya kanato ug paghimo niya kanato nga mabungahon sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Kining tanan pinaagi lamang gayud sa grasya. Apan niining bersikulo nga atong tun-an karon mga kahigalaan,
Giusa ni Pablo ang grasya ug kalinaw tungod kay dili man gyud kini sila pwedeng bulagon. Ang grasya mao ang tinubdan or mao ang tuburan sa kalinaw ug sa uban pang mga panalangin nga gikan sa Dios. Ang Dios mao ang tuburan sa tanang kalinaw. Mao nga ang giingon sa atong teksto, maanaa kaninyo ang grasya ug kaluoy gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. So kung atong gamiton usab ang pulong nga kalinaw, nagkalain-lain ang ideya sa mga tawo kung unsa ang ilang buti pasabot sa kalinaw. Ang uban kung imong pangutanon, ang kalinaw alang kanila kung walay gubat, kung walay kagubot. Ang uban pod kung imong pangutanon, ang kalinaw alang kanila kining relax ang imong hunahuna, relax ang imong dughan. Apan ang kamatuuran mga kahigalaan, kung kita wala kang Kristo, kung bulag kita kang Kristo, wala kitay tinuod nga kalinaw. In fact, sa mga dili magtotoo, wala gayud siya tinuod nga kalinaw, gumikan kay ang Dios, batok man kaniya. Matod pa sa Isaias kapitulo 48, bersikulo 22, walay kalinaw, nag-ingon ang Ginoo alang sa tawong dautan. So, unsa man gayud kining kalinaw, mo kini ang atong topic ning takna sa kahaponon mga kahigalaan. What is peace from a Christian perspective? Sa perspektibo sa usa ka Kristohanon, unsa ang kalinaw? Dili kita interesado sa definition sa kalinaw, kundili interesado kita kung unsa gayud ang kasinatian sa mga Kristohanon mahitungod sa kalinaw. Higala, igsuon, nabati ba nimo ang tinuod nga kalinaw diha sa atong Ginoo? Mao kini ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang kalinaw mga kaigsuunan, usa kini ka bunga sa atong pagpakig-uli sa atong buhi nga Dios. Peace and harmony is the result of our reconciliation with God. Hinumdumi nga ang tawo kung wala pa siya kang Kristo, nagkinabuhi siya ingon nga makasasala, kontra siya sa Dios, nakigbatok siya sa Dios, ug nahailalom usab siya sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Matod pa sa Roma 5:1, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So you see, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo ang makasasala, napasiguli ngadto sa Dios. Ug tungod kay napasiguli naman siya ngadto sa Dios pinaagi sa pagtuo, gihimo na siyang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, aduna na siya'y kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Si Adam, sa wala pa siya mahulog sa kasalanan, si Adan, nga una natong ginikanan, aduna siya'y insakto nga pagtahod ug pagtamod sa atong Dios. Gisimba niya ang Dios diha sa gugma ug pagtamod. Si Adan, adunay confidence nga ang Dios nagpanglihok alang sa iyang kaayuhan. And he was in a true and proper communion with God. Aduna siya'y tinuod nga pagpakigdait sa atong buhi nga Dios. Ang Dios mao ang tuburan sa tanang comfort and confidence ni Adam. Ug nailhan ni Adam ang tinuod gayud nga kalinaw. Ang kalinaw nga nagagikan sa kamatuuran nga ang Ginoo kauban kaniya ug nagpanglihok ang Dios alang sa iyang kaayo. Apan unsay nahitabo? Pagkahulog ni Adan sa sala, nawagtang ang kalinaw. Matod pa sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2, ang inyo hinuong kalapasan maoy nagulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Ambot pasabot, dili siya maminaw kaninyo. Ang tawo nga dili paluwas, wala pa diha kang Kristo, na sinati niya ang pinaka-grabe gayud kaayo nga panagbangi, tungod kay aduna siya'y panagbangi sa Dios. Sa wala pa maluwas ang tawo, sa wala pa kita maluwas mga kaigsuunan, halayo kita sa atong Ginoo, halayo kaayo kita kaniya. Matod pa sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 17 hangtod sa 19, paminawan ninyo ang giingon diri.
Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuo, kansang mga hunahuna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini, tungod kay wala man sila mamati. Nawad-a na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. So, imbis nga kalinaw ang ilang nabati diha sa Ginoo, imbis nga kalinaw ang atong gibati diha sa Ginoo kaniadto sa dili pa kita magtutuo, kita adunay panagbangi batok sa Dios. Matod pa sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3, ug kini nga bersikulo naglarawan sa kasing-kasing ug hunahuna sa tanang mga tawo nga wala pa sa atong Ginoo. Ang giingon diri, nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran, nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan, ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila. So ang pinulungan sa Biblia sa kining pag-alsa batok kaniya but ipasabot aduna gayoy gubat batok sa Dios. Ang tawo nga makasasala wala pa diha kang Kristo, aduna siya'y pagpakigsangka batok sa Dios, because the natural mind hates God. Nagdumot ang iyang kasing-kasing sa atong Ginoo, nagdumot ang iyang hunahuna sa atong Ginoo, ug nang hinaot siya nga wala na lang untay Dios. That's the feeling of the unbeliever. Apan niadtong giluwas kita sa Ginoo, napasiguli kita ngadto kaniya, nahibalik ang atong relasyon ngadto sa Dios. Wala na kita isipa sa Ginoo nga iyang kaaway, ug wala na kita nahailalom sa iyang tunglo ug kapungot, ug kita gihatagan niya og pribilehiyo nga makaduol sa iyang presensya, makaduol sa iyang presensya diha sa pagsimba. Ang tawo nga tinubos nakabaton gayod og tinuod nga kalinaw. Ang kalinaw mao kining pagkinabuhi ilalom sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Ang kalinaw mao kining pagkinabuhi nga ang atong sala gipasaylo na sa Ginoo, mao nga wala na kita giusig pa sa atong konsensya. Ug ang tinuod nga kalinaw midangat kanato pinaagi lamang sa grasya sa atong buhi nga Dios. Nasayod kita nga ang atong sala gipasaylo pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. We have an absolute confidence in the efficiency of the blood of Christ. Mao nga dunay himno nga paborito usab nako mga kahigalaan, my sin, oh the bliss of this glorious thought. My sin, not in part but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, O my soul. Ang tanang nagtuo sa dugo ni Kristo, ang tanang nagtuo sa iyang pagkamatarong, aduna gayoy confidence nga siya luwas, mao nga aduna siya'y kalinaw. Ikaduha, ang kalinaw alang sa mga Kristohanon, mga kaigsuunan, bunga kini sa tinuod nga paghigugma alang sa atong isig katawo. Tungod kay mao man kini sugo sa Ginoo nga higugmao nato ang atong isig katawo. Baliktad kini sa mga dili magtotoo nga naglumbaanay og pataas sa ilang kaugalingon. Gusto nila nga sila mo'y labaw, nagpalabwanay sa ilang kaugalingon. Gusto nila nga sila ang dayigon sa tanang katawhan. Walay kalinaw, tungod kay kung dunay laing tao nga mas mulabaw pa kaniya og kahimtang, magbugat man ang iyang buot, masina man siya. Apan ang tinuod nga magtotoo, adunay tinuod nga kalinaw tungod kay gitagaan siya sa Ginoo og bag-ong kasing-kasing nga nakig-al kontra sa tanang matang sa kasina sa atong isig katawo. Kontento siya sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kaniya ug maantigo siyang magmaya kung ang iyang isig katawo nakadawat og panalangin gikan sa Dios. Paminawan ninyo ang Juan Kapitulo 8, versikulo 54. Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon,
walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. Alang di ay sa tinuod nga magtotoo, gasunod siya sa kinaiya ni Kristo nga wala nagpasidungog sa iyang kaugalingon. Ang amahan ni Kristo, ang Dios mao ang nagpasidungog kaniya. Kita usab mga kaigsuunan nga anak kang Kristo, dili nato kinaiya ang pagpasidungog sa atong kaugalingon. Pasagdahan nato nga ang Dios mao ang magpasidungog kanato. Mao nga kun dunay laing tawo nga muuswag sa ilang kahimtang, malipay kita. Tungod kay dili man nato problema ang pagpasidungog sa atong kaugalingon. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 4, ang giingon diri, busa kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug huna-huna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pagtinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo ka kaayuhan. So you see, adunay kagawasan ang mga Kristohanong tinuod gumikan kay wala sila nagkinabuhi diha sa kasina. Naglumbaanay hinuon sila sa paghuna-huna nga ang uban mas maayo pa kay kanila. Ikatulo, ang kalinaw alang sa mga Kristohanon mao ang pagkakampante nga ang Dios mao ang nagkontrolar sa tanang mga butang. So dili sila magpanik, dili sila marattle. Mga kaigsuunan diha sa atong buhi nga Dios, kinahanglang atong hinumduman nga ang tanang mga butang anaa sa kamot sa atong buhi nga Dios. Siya ang nagkontrolar sa tanang mga butang. He is working His purpose. Salmo 115 versikulo 3, ang giingon diri, ang among Dios atua sa langit, ug iyang buhaton ang gusto niya. Mao nga dili kita magpanik bisag bugat ang mga panghitabo sa atong kinabuhi tungod kay wala man kini mahitabo kung dili kabubuton sa atong buhi nga Dios. Isaias Kapitulo 46 versikulo 9 hangtod sa 10, ang giingon diri, ayaw hikalimti ang nangagi, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain sama kanako. Sa sinugdan pagani nasayran ko na ang katapusan ug nahibaluan ko na ang sangputan, bisan kun wala pa mahitabo. Ipahayag ko nga dili gayod mapakyas ang akong plano ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. So alang sa Kristohanon, mga kaigsuunan, aduna kitay kalinaw nga nabatunan sa pagkasayod nato nga bisan pa sa atong pagantos, bisan pa sa atong mga problema, adunay maayong tumong ug katuyuan ang Dios niining tanan. God works all things for His own glory. Apan alang sa mga walay Kristo, alang sa mga walay Dios sa ilang kinabuhi, ang ilang pag-antos niining kalibutana practice lamang sa walay katapusang pag-antos didto sa impyerno. It is a reminder of the consequence of sin. Matagluha nga mutulo sa ilang mga mata. Practice lamang kana sa tanang luha nga ilang ihilak hangtod sa kahangduran didto sa impyerno kung dili sila maghinulsol sa ilang mga sala ug mudangup kang Kristo alang sa kapasayloan sa ilang sala. Every discomfort is just a foreshadow of the place where there will be gnashing of teeth. Mo kanay giingon sa pulong sa Ginoo. Apan alang sa tanang mga tinuod nga Kristohanon, nasayod sila nga gidisenyo sa Ginoo ang tanang mga butang alang sa atong ikaayo. Mao kini giingon sa Romans 8:28, all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Ang Dios naghatag kanato og mga problema usab, naghatag usab kanato og mga kabug-aton, gitugot kini sa Ginoo sa atong kinabuhi nga mahitabo aron dili kita ma-in love niining kalibutana, aron ato gayong tinguhaon ang pagbalik sa atong buhi nga Dios.
Matod pa sa Buhat Kapitulo 14 bersikulo 22. Ang giingon diri, ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglang muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. So you see, wala kita nagtudlo mga kaigsuunan nga ang Kristohanong kinabuhi walay problema. Oh no! Kung walay problema ang atong Kristohanon nga kinabuhi na, ma-in love na kita ni ining kalibutana. Dili na nato tinguhaon ang pagbalik sa Dios ug makalimot na kita sa Ginoo. Mao nga sa grasya ug kaluoy sa Dios, iyang gitugot ang mga kabug-aton nga moabot sa atong kinabuhi aron mapamatud-an nga tinuod gayod ang atong pagtuo ug aron kita mutawag sa iyang ngalan. Mao kini pamaagi sa Dios aron mahimo kitang balaan ni ining kalibutana. Roma Kapitulo 8 bersikulo 29 nag-ingon dire, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. So you see, ang Ginoo nagpadangat sa tanang matang sa pagsulay sa atong kinabuhi aron mapamatud-an nato nga matinud-anon gayod ang atong buhi nga Dios. Tungod kay sa atong problema, we call upon the name of God and He is faithful in answering our prayers. Makakaton kita sa pagsalig sa atong Dios more and more. Ang mga katawhan sa Dios anaa sa kalinaw, taliwala sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Tungod kay nasayod kita nga ang Dios mao ang nagtakda sa tanang mga butang. Walay problema, walay pagsulay, walay mga temptasyon nga mudangat sa atong kinabuhi nga wala itugot sa Dios. Ug walay mga temptasyon nga makapahimulag kanato gikan sa atong buhi nga Dios. Walay problema nga makapahimulag sa mga katawhan sa Dios gikan kaniya. So in a sense, we are indestructible until the time comes in God's sovereign plan for us to die. Dili kita mamatay, hangtod nga dili itugot sa Dios nga matapos na ang atong kinabuhi nining kalibutana. Matod pa sa Isaias Kapitulo 54, bersikulo 17, ang giingon dire, apan walay hinagiban nga gipanday nga magpulos bato kanimo. Matubag mo ang tanang sumbong bato kanimo. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad ug hatagan ko silag kadaugan. Nag-ingon ang Dios. Praise God. We can pray with absolute confidence nga tubagon gayud kita sa Dios. Mao kini ang saad sa Pilipos Kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ang giingon dire, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ikaupat, mga kaigsuunan, alang sa tinuod nga Kristohanon, ang kalinaw mao ang comfort, maupod kini ang confidence ug pagkakontento nga atong nabatunan diha sa atong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mataro nga tawo nga anaa kang Kristo adunay kalinaw sa presensya sa atong Dios. Matod pa sa Deuteronomy chapter 31 verse 6 ang giingon diri, pagmalig-on kamo ug pagmaisugon, ayaw ninyo sila kahadluki kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo niya pakyason o biyaan. Ug matod pa sa Joshua chapter 1 verse 5 ang giingon diri, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises, ug dili ko gayod ikaw pakyason o biyaan. So you see, ang mataro nga tawo nga anaa kang Kristo, adunay kalinaw diha sa gahom sa atong Dios. Aduna siya'y kalinaw diha sa kusog sa atong Dios. Matod pa sa Salmo Kapitulo 18, bersikulo 2, ang giingon dire, ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod, siya ang lig-on kong kota ug manluluwas. Ang akong Dios akong kalig-on ug siya ang akong dalangpanan, manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako kay siya ang akong sandiganan.
Hallelujah. Matod pa sa Salmo 28 bersikulo 7, ang Ginoo mao ang akong kusog ug taming, kaniya ako nagsalig, gitabangan ako niya, busa maglipay ako ug daygon ko siya, pinaagi sa akong awit. Amen. Diha kang Kristo, mga kaigsuunan, we don't have to continue in restlessness. Ang taong walay Ginoo, restless siya. Kanunay siyang nabalaka. Aduna siya'y kahadlok sa iyang kasing-kasing. Dako kayo ang iyang kabalaka. Gubot kaayo ang iyang kasing-kasing uhuna-huna. There is much unhappiness. Apan ang tinuod nga Kristohanon adunay kalinaw. Mao nga gisugo ni Pablo sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7 ang giingon dire, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Mausab kini ang sugo ni Kristo sa Matthew chapter 6 verse 31 and 32. Ang giingon dire, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mao'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. The righteous, mga kaigsuunan, aduna gayoy kalinaw bisan pa sa ilang kamatayon. Gumikan kay nasayod sila nga inighuman sa ilang kamatayon, padulong sila sa atong buhi nga Dios. Ang giingon ni Pablo, to be absent from the body is to be present with the Lord. Matod pa sa Isaias kapitulo 57 bersikulo 2, ug magmalinawon ka kadtong nagkinabuhi nga matarong, makapahulay sa dayon inig kamatay. Amen. Psalm chapter 116 verse 15, ang giingon diri, bililhon sa mga mata sa Dios ang kamatayon sa iyang mga katawhan. Mao nga ang tinuod nga mga katawhan sa Dios adunay kalinaw bisan pa sa ilang kamatayon. Because they know that after death, they will be transported to the presence of the Lord. Aduna kitay buhing paglaom, aduna kitay kalinaw. Praise God. Ang pangutana higala, nakabaton ka na ba niining matang sa kalinaw? Ang nakabaton niini nga kalinaw kadto lamang anaa kang Kristo. Kadto lamang naghinulsol sa ilang mga sala. Kadto lamang nagdangup kang Kristo or midangup kang Kristo alang sa kapasayloan. Kadto lamang mga nagsalig sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Apan kadtong mga tawo nga wala pa kang Kristo, nagkinabuhi sa ilang kasalanan, nagkinabuhi sa ilang garbo, nagkinabuhi sa ilang self-righteousness nga sila dawaton sa Dios pinaagi sa ilang kaugalingong pagkabuutan, kadtong mga tawhana walay kalinaw. Matod pa sa Isaias kapitulo 48 bersikulo 22, walay kalinaw, nag-ingon ang Dios alang sa mga dautan. Asa man nimo makaplagan kanang maong kalinaw higala? Well, matod pa sa Roma 1:7 sa atong teksto, hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. So kini nga kalinaw higala anaa lamang gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Makaplagan lamang nato kining maong kalinaw kung kita mudangop sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagtuo sa iyang dugo ug pagkamatarong. Only Christ can bring lasting, eternal peace. Kung walay kalinaw, walay tinuod nga kalipay, walay tinuod nga kasadya diha sa atong Ginoo. Kung adunay kalinaw, gikan sa atong buhi nga Dios, adunay tinuod nga kalipay, adunay tinuod nga panagmaya, bisag unsa pa ang sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Higala, paghinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, itugyan kaniya ang imong hugaw nga kalag, duol kaniya, andam siya sa paglimpyo kanimo, andam siya sa pagluwas kanimo. Look to Christ, and you will have real peace. Amen.
Hangtod din hilang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.